Numeros 14. Unya ang tibuok katilingban naninggit og niadtong gabihiuna nang hilak sila sa kaguol. Ug ang tanang katawhan sa Israel nagmulo batok kang Moises ug kang Aaron. Sila miingon, maayo pa untag nangamatay kami sa Ehipto, o nangamatay bahinuon kami niining kamingawan. Nganong dadon man kita sa Ginoo niining yuta, aron ba lamang mga matay sa espada? Ang among mga asawa o gagmay mga anak mahimong bihagonon. Dili ba mas maayo pa nga mamalik na lamang kita sa Ehipto? O nag-ingnanay sila, magpili kitag pangulo o mamalik kita sa Ehipto. Unya si Moises o si Aaron ng hapa at tubangan sa tibuok katilingban sa Israel. O si Josue nga anak ni Nun, o si Caleb nga anak ni Jephonih, ang mga tao nga mikuyog sa pagsusi sa yuta, migisi sa ilang mga bisti tungod sa kaguol, o miingon sila sa tibok katilingban sa Israel. Ang yuta nga among gisusi maayo kaayo nga yuta. Kung nahimuot kanato ang Ginoo, dadon kita niya niadtong yuta nga tabunok kaayo, ug itugyan niya kini kanato. Ayaw lamang kamo pagsuko sa Ginoo ug ayaw kahadlok sa katawhan sa maong yuta, kay sayon ra nato silang buntugon. Mahanaw kanila ang ilang panalipod, kay ubanan man kita sa Ginoo. Busa dili kita angay nga mahadlok kanila. Apan buot sa katawhan nga batuon sila, o niya ang himaya sa Ginoo mipakita sa tanang katawhan sa Israel didto sa tolda nga tagwanan. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, kanus aba kining mga tawhana mohunong sa pagdumili sa pagtuo kanako? Dili ba gayud sila motuo kanako bisan pa sa tanang milagro nga akong gihimo sa ilang taliwala? Ipahamtang ko kanila ang kamatay ug puuhon ko sila. Apan himuon ko ikaw nga usa ka nasod nga mas dako ug mas gamhanan pa kay kanila. Apan si Moises miingon sa Ginoo, unya unsa may ikasulti sa Maehiptohanon? Kung makabalita sila niini nga gikuha mo man sila gikan silang taliwala, ug unsa may mahitabo kung suginlan nila ang mga mulupyo nininyo taa? Nakabalita sila nga ikaw, o Ginoo, anaaman sa taliwala sa imong katawhan, kay ikaw, o Ginoo, makita man gayud nila, ang imong panganod mopundo sa ibabaw nila, ug mag-una ka kanila pinagi sa panganod panahon sa adlaw, ug sa kalayo panahon sa kagabion. Kung hutdon mo karon ang pamatay kining katawhan, ang kanasuran nga nakabalita sa imong kabantog moingon, tungod kay ang Ginoo wala makahimo pagdala ni ining katawhan ngadto sa yuta nga iyang gisad nga iyang nga ihatag kanila, gipamatay na lamang niya sila didto sa kamingawan, ug karon nagampo ako kanimo nga ipakita mo ang imong dakong gahom o Ginoo sama sa imong gisaad sa dihang miingon ka. Dili ako daling masuko o naghingapin ang akong gugmang walay paglubad. Mupasaylo ako sa kalapasan o kasalanan, apan dili ko pasayloon ang mga nakasala. Silutan ako ang mga anak tungod sa kalapasan sa mga ginikanan hangtod sa ikatulo ug ikaapat nga kaliwatan. Pasayloa ang kasalanan ni ining katawhan. Nangaliw po ako kanimo, sumala sa kadakon sa imong gugmang walay paglubad, ug sama sa imong pagpasaylo ni ining maong katawhan, sukad pa sa Ehipto hangtod karon. Unya ang Ginoo miingon, gipasaylo ko sila, sumala sa imong gihangyo, apan sa pagkatinuod, tungod kay buhi ako ug ang tibuok kalibutan na puno man sa akong himaya,
walay mahabiling buhi ni ining mga tawhana ug makasulod ni adtong yutaa. Nakakita sila sa akong himaya ug sa mga milagro nga akong gihimo dito sa Ehipto ug sa kamingawan, apan gisulayan gihapon nila ako sa ikanapulo na kahigayon ug wala sila mamati sa akong tingog. Walay usa kanila nga makakita sa yuta nga gisaad ko nga ihatag sa ilang katigulangan. Wala gayud kanila nga nagsalikway kanako ang makasulod niini. Apan ang akong alagad nga si Caleb dadun ko sa yuta nga iyang giadtuan ug makapanag-iya niini ang iyang mga kaliwat tungod kay nagbaton man siya lahi nga espiritu ug misunod kanako sa hingpit. Tungod kay ang mga Amerikanhon o mga Kanaanhon anaman magpuyo sa mga walog. Balik kamo og mangadto sa kamingawan paingon sa dagat sa Akaba. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, kanos aba mohunong pagbagulbol batok kanako kining dawtan nga mga katawhan? Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita batok kanako. Sultihi sila nga nag-ingon si Yahweh. Ingon nga ako buhi, ipanumpa ko nga buhaton ko kaninyo ang inyong gipangayo. Ang inyong patayng lawas mahibilin dinhi sa kamingawan. Ang matag usa kaninyo nga nagpanuigon og 20 katuig o pataas nga nagbagulbol bato kanako dili makasulod ni adtong yutaa. Walay usa kanila nga makaadto sa yuta nga gisaad ko nga papuy-an gawas kang Caleb nga anak ni Jephunneh o kang Josue nga anak ni Nun. Apan maoy paadtuon ko ang inyong gagmay mga anak nga giingon ninyo nga mahimong bihagunon o sila'y makapahimulos sa yuta nga inyong gitamay. Apan kamo ang inyong patayng lawas mahabilin sa kamingawan, ug ang inyong mga anak mahimong magbalantay sa karniro dinhi sa kamingawan sulod sa 40 katuig ug mag-antos sila tungod sa inyong pagkawalay pagtuo hangtod nga ang katapusan kaninyo mamatay dinhi sa kamingawan. Sumala sa gidugayon sa inyong pagpangespiya ni atong yutaa nga 40 kadlaw, 40 usab katuig nga mag-antos kamo sa inyong kasalanan. Sa ato pa, usa katuig alang sa matag adlaw, ug sa ingon masayra ninyo unsay kahulugan kun ako batok kaninyo. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini, sa walay duha-duha, buhaton ko kini niining dawtan nga katawhan, nga nagkatigong bato kanako, matapos sila dinhi sa kamingawan, o dinhi sila mamatay. Ang mga tawo nga gisugo ni Moises ang pagsusi sa yuta, mibalik og nagdalag bakak nga taho bahin sa yuta nga maoy nakaaghat sa katawhan sa pagbagulbol. Kadtong mga tawhana nga nagdala og dawtan nga balita bahin sa yuta nangamatay at tubangan sa Ginoo pinaagi sa sakit. Apan sa mga miadto aron pagsusi sa yuta, si Josue o si Caleb ang wala mamatay. Gisugilo ni Moises kining maong balita ngadto sa tanang Israelita o nagbasol sila pag-ayaw sa ilang gihimo. O sayo sa buntag namangon sila o nanungas sa kabungturan. Miingon sila, ania kami dinhi andam sa pag-adto sa dapit nga gisaad sa Ginoo. Among giila nga nakasala kami. Apan si Moises miingon, nganong gilapas naman usad ninyo karon ang sugo sa Ginoo? Dili gayud kamo mulampos, ayaw kamo pagsulong, kay pildihon gayud kamo sa inyong mga kaaway, kay dili man kamo ubanan sa Ginoo.
Kay didto ang mga Amerikanhon ug mga Kanaanhon makig-away kaninyo ug mga matay kamo sa ilang espada, kay wala naman kamo musunod sa Ginoo. Busa ang Ginoo dili mauban kaninyo. Apan nangahas gayud sila pagtunga sa kabungturan. Bisan pa kun ang sudanan nga gibutangan sa kasabutan wala kanila, ug si Moises wala usab mauban kanila. Unya, nang lugsong ang mga Amerikanhon ug ang mga Kanaanhon nga nagpuyo sa kabungturan, ug gipildi nila ang mga Israelita ug gikukod hangtod sa Horma.